5 ka mga bata kauban ng ilang choreographer nga taga Bohol nag-viral sa social media gumikan sa ilang makalingaw nga fashion style. Maki good vibes kita pinagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Inspired, gikan sila mga idolo nga mga model o artista, kuha nila ang style o gesture sa pagrampa o sa pagdala sa ilang gisulot nga mga sinina. Sila ang gitawag nga Marcot Seedlings nga naglangkob nila ni John Berdera, Cedric Diligencia, Sam Deligero, Jerome Gabato o Patrick Correche, 15 mga elementary students sa usa ka tunghaan sa Bohol. Ang ilang choreographer mao si Jomar Deloso, kinsa usa-usab ka makeup artist. Sagad sa ilang mga gowns o dress, ginama sa mga recycled materials, diin kauban ang ilang mga ginikanan sa pagdisenyo o pagtahi sa sinina. Nagsugod og naumol ang ilang grupo, dihang nisalmot sila sa usa ka kalihukan sa DepEd ning tuiga. Supportive kaadyo among parents among gibuhat sa pasalamat nga gidawat ni nilang 100% ingon ra among parents nga dili pasagdaan among pag-eskwela. Thank you. Gani, ilang gikalipay nga daghang mga netizens ug ilang mga kaila ang midayeg og nalingaw kanila. Gipasabot ni Jomer nga nakatabang financially sa mga bata ang ilang pag-vlog. Padayon lang mo sa injuhang mga pangandoy unja kanang dili magpabadlong tapos tarong og eskwela unya sa mga bata pod nga parehan nila ayaw mo kaguol nga i-show ang inyong talent. Busa mga kapuso ato nang gamiton ug ipasundayag ang atong naghilom-hilom nga mga talento. Kauban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.